Welcome! Intro. Excited na sila. Dali, forward sa Tagaway kay kanang gataligsik na. Maadjong adlaw ninyong tanan, so muna jud ni ang ginahuwat. Muna jud ni ang most awaited content or vlog or video nga ang himuon kay daghan jud mong nag-request sa Kamalig Tour, diba? So I don't know how to start, pero gi-start na lang jud no kay medyo cloudy karon unsa og dili pa jud ni ipurso karong adlaw, basig iabot nga dili na lang jud ta makakamalig tour this year of 2022. So gipaningkamutan nga mabuhat jud ni siya before mag-end ang year of 2022. So last week of August gisugdan ni siya og buhos og kanang saminto kay ang haligi kay saminto man ang katunga, so ang sumpay is kahoy. So if pangutan-on nimo og asa pinakalisod nga part nga gibuhat ni papa ani nga kamalig is ang pagtukod niya haligi at katong kahoy bitaw kay siya ra nag-inusaran nagtukod sa haligi, so nagkamalisod siya adto. So mo may kay bang nagkamalisod siya kay wan po siya nag-request og labor, diba? And then after natukod ang haligi nga kahoy, dugay pa jud na siya nasundan kay kani laging daghan siya medyo busy ang life ni papa, daghan kay gibuhat na paybasak mga ininana. So mo na nga the reason why nga dugay jud naman ang kamalig kay kuan lagi ka bang putol-putol ang trabaho. And then mo to nga gipalibor ang kong igagaw kay daghan ang mga panday ani kasagaran dili available, so ang igagaw na lang dili hana og panday mo na lagi pahawid-hawid og kanang pag kuan ininana may naraman na katabang, di ba? Libos po ako makadaog bari ko kuan og ako'y mo arsa, di ba? Unsa kanang ang ihang kalapdon ani, so I think kay nakalimot ko pangutana, so gisukod bang pud nako nasa mga 14 or by 15 feet ang iyang kalapdon kamakon sa kamalig ana nara ana. So actually nagpa-drawing man ko sa kaila, so ready na gud ang mga measurement what to use ininana, pero wala siya sundan ni papa kay siya na sunod, o di ba, kay nagbase pod siya sa available nga kahoy kay some of the kahoy nga gigamit na mo ani is salin sa udet o katong natumba sa udet, katong lube mao gani ininana. So man wa jud nasunod ang ahong gipa-drawing, diba? So gipalaway dunggan na niya, and then kuan pa jud ni siya daghan to basta wa jud to masunod. Ang nasunod ang idea is na attic na kuan ani center ang churba inana, pero mostly is kapapa jud ning so believe po ko sa skills ni papa no, kay sa pagunahuna pa lang sa what type of unsa nga measurement, unsa ka mak-on 2x2 o 4x4 whatever nga paggamit aning mga kahoy ani is gikan sa iyang mind. So it's not easy nga klase nga task or skills no, so dili basta-basta mo na nga kuan jud siya inantigo, diba? And then ning palit mi og kanang kahoy pod kay para ni siya sa sawog, kay dili nakaigo og amo ang kahoy diri mo himuong isawog kay dili mi inana kadaghan og kahoy, kay nama mi silingan nga medyo daghan different kind of size nga kinahanglan nimo is naa siya available, diba? Mabaga manipis naa siya. So muna nga ning palit rami para sa sawog, and then mo nagibutangan po ni papa og murag guwa, so explain ra nako na siya later ini kagkamalig tour para makita na ninyo nga kuan. And then mo ni siya sa abuhan, so sa minto na kay para dili jud kuan, para lig-on jud si Zaba kay syempre mura mo kog magamaan na og pugon, diba? Di siya pugon nga pang oven, but para siya sa kaha nga mako, diba? So mga baterano po to siya og kanang pang saminto, so lahi po ning baterano og kanang pangkahoy. So puros mga kauban ni papa ni karon kay na available nga dili ni sila labor jud, actually puros ni sila mga panday, puros baterano. So mo na nga I trusted them, diba? So mga ka-level ni papa nga mga panday, so dili to mga bag-ong tubo kun dili mga ka-level nila ana. So mo pud gipakita ni papa nga kato daw gisunod nila nga clam daw to nga gisunod nila sa ilahang katiguangan, sa ilang kaluluhan nga mo ni ilang gisundog sa pagtaod og sawog, diba? So ana mga kaluluhan nila, so nakita niyo ang improvement ana. And then sunod ana is naglibog pa ko og sani ako ang ibungbong kay diba bungbong na ho is kanang butong man.
So wa na may nara man atong gusto nga plywood pero wa na may nara, and then di po recommend sila og kanang butong lagi kay bukbukon. So pure buton tanan bukbukon mahay ko in the end. So man nga nagpagabas na pug og balik ni palit na pug ko og kahoy nga mga gagmay. So ang giingon ni papa nga gusto ko nga pinainani pagkataod pa kana bitawng alternate siya dili nga plain ra nga straight kay para mura man gupon na siya og design, diba? So araw gupon na siyang gimanduan ra si papa nga inanaan pero siya no ginagbuhat kay ako malay ko ba kung unsaon jud na siya pagbutang. So it just come from my mind and I don't know how to do it, charot, diba? Unja sunod is ang lamisa na pong ilang gi-workout. So I'm very happy kay kuan medyo napurma na jud siya, no? So klase-klase ilang mga buhat. So nakita nyo from gasugod pa sa kinunan kalain-lain jud og kinsay pares ni papa, no? So kani yung friendship niya ni nga batirano jud pod og mga kahoy-kahoy, mga furniture. So si papa is kabo furniture, kabo kahoy, pero ang iya jung genre is kahoy jud siya. Pero kabo gud semento mukuan magay na sa minto mo contract diba karon lahi na pud ang trabaho sa attic. So batirano pud ni, diba siya ang gakuan sa attic. So gipaspasan na jud ni mga month of October na ni. So ningon ko paspasin na gazunin ang kamalig kay gayaw-yaw na jud ko kay kana lagi gyud sa unza. And then si papa pa jud imbis kay aron dili na may makapaag mga salin-salin nga mga kahoy ni nga izahagi putol ana aron dili na lagi may makatipid pod ba ang katong mga salin-salin nga mga gipan diskili dila na lagi putol, diba? And then kaning mga kahoy nga giputol-putol ra po na siya kay para mahimo siyang design, no? So first mga aesthetic diba? So and katong murag katong kuan mana yung sunod ana is kaning pagkahuman ana is gipahiran na po siya para pasinaw kay para ma-preserve na to ang beauty sa butong kay para jud dili siya mura magkulubot mangud siya kadugayan god. And then ang sunod is ang sudsad is gipasinawan. So lahi ni sila og product nga gi-use katong nasa gawas is diretso pahid to kani is I think gisanding sealer pa nila ni una, and after ona is ila nang siyang bahiran og liha nga nipis nga gamay dili mild lang, and after ana busa pa na siya butangan og top coat kay para pod kani ang sawog or bungbong ari diri sa sud sa interior. So if magkabasa-basa mazabuan mo slide ra ang tubig so dili muso kana bang mo dyan giingon na to og ma-preserve na to ang beauty sa kahoy sa furniture. So we are very lucky kay kani among silingan tingamaay po na siya og furniture, so na siya mga gamit. So medyo nadali jud og humaning ako ang kay og gibras pa ni dugay jud ni siya mahuman, diba? So kani is gibuhatan niya ni og 1.5 day raman siguro ni. So medyo anjod we are very lucky kay nami silingan nga nay gamit, diba? And after all sa ilang mga gipang buhats all labors, so it's my turn na sad nga to hunahuna og aesthetic diba, ug unsa angayan nga ibutang ani, unsa nga buwak, unsa nga lights, diba? So kuan na jud na puros ra jud na siya sa pag brainstorming duho sa Pinterest, diba? And then happy ra jud ko, and then thank you so much sa mga na-involve ani para ma-possible ni siya nga kamalig, diba? So gipintawan pa jud no ang ate kay para mo mo match ang color pa dili kay murag kuan na mo guna na tumtum na mo gunang plywood mo lagi pud ko ganag plywood, diba? And then lights abuhan, so maro to, and then watch until the end. Muna rin siya ako ang kamalig, and I am very happy. So una sa tanan gusto nung pasalamatan ang Ginoo, our Lord God Jesus, for guiding me, for protecting me and everything sa pag-guide, sa pagplano no ani nga klase nga kamalig tour, and tanan nga mga na tawag ani tanan nga na include unsa tawag ana tanan nga na appeal or tanan nga nagatabang or tanan nga si tawag ana is English ana oy o sa English ana tanan nga kanang mga tao nga na possible ni siya nga kamalig, no? Tang ni ang entrance, so makita ninyo ang gigamit na ho nga bongbong sa gawas is pure bamboo ni siya sa atoa, no? So gipikas ra ni siya, and then gikub ana gilansangan, no? So pina-slater yang ni siya nga klase nga tour, char. Diba o niya saminto, so gisaminto ni siya kay para dili kayo medyo lapok na ani mga tog ang mga iro lagi mo nang arang lapuka. So makita ninyo ani nga naa ko if
if maka-remember mo sa mga eskwela sa public elementary, so dili jud mawa ni nga klase nga tumbanan kay araw gaso og buling sa mo imong tiil ana jud. So si papa ang nag-una-una nig idea nga nagbutang, nag-initiate char. Diba? So mo yung first entrance nga makita niyo dayon nga nakoy tanong gagmay dire. Diba na ikamunggay ana, so medyo gawon kataligsik na jud no, so murag babasa na gazud ang ato ang kamera no. So like dalong abing ana unsa nig abre pa lang nimo ana na gamay nga murag guwa ana sa kabing na siya gamay nga murag guwa no ana gibutangan po ni sa gamay nga guwa kay para og for example ang idea is like for example dito inana na lang ang kuan murag ngilad po tanawon tong murag musakar po dadzon mulukso ra dadzon, so para nay patriling, so mo ana sa dug agay po kay mura bag something receiving area kana tanawa o gabasa kay ngano man kani ang kamalig okay jamo ni siya, okay jamo sa mag-uwan basta dili lang hanginon ug mag-uwan gani with matching hangin mo ambi jud dire. So no, so makita ni nga nakoy mga different kind of blinds, so nakoy mga blinds ana whatever, so butangan pag na siya trapal no. So mo ni ang iyahang tires, so di paningkamutan jud no nga dapat mako ang space sa tires kay gusto ko luag sa akong pananaw no. So walay samok-samok, and then awang tuyaan is mura jud ni ang tuyaan ana isa mura rin siya ang tuyaan. So sayon ra mo siya lukuon ana kay ug if katong mga uso nga tuyaan karon sa mga resort nga karatang nest nga mako sa bulky kaayo, so ang naman lisod jamo siya hipuson if gusto kag luag sa pananaw ang imong view, like for example nako dire no, so gusto ko mura ko ganang ga view ba mura bag Netflix not G-Wild diba? So og natong tuyaan nga bulky jamo murag sa lingawas pananaw no, kay dili ba ya every time ganahan ta og naay tuyaan nga gabitay-bitay. So ang giunahuna is gusto ko nga tuyaan nga og ganahan kog naapod siya, ug ganahan kog wala pud siya hugot lagi no. Kana bang ano siya ba kanang versatile flexible no, pwede na mo sangkat ran mo dayon ana mo ano siya mahipos di mo siya kaysa atong bulky nga tuyaan unya. What I really like di ba ga promote jud ko ari mong tuyaan no, unsay ganahan ang tuyaan namo very kuan jud very comfy as in no. So ug unsay pormas imong lawas mo puy pormas sa tuyaan so you can see that makatug ka, very nice, ganon, di ba? Ana. So manang morning nga tuyaan pud akong gi-choose. Ana po ko ini-nani libot-libot para makita na ug unsa ka kusgo ng hangin ning north ug ning south na ba. Lahi man siguro natong kuan. Di ba kay mura man nagmo manok man to murag mo north ug south, di ba ten? Ana, so kani siya is lahi po ning ako spiral north and south. Ug muliko na siya ana, but pasabot dadto ang hangin. Very reasonable pud siya kasi nga design, dili ra ingon nga aesthetic ra. Di ba? And then also nasad koy buwak are. Mga cute nga buwak ana, buwak. So para jud fresh ang ato ang pamati. Mo ni siya ako ang banggira. So sa nangutana di ay unsa daw ni nga klase nga kahoy. So actually dili ni siya kahoy ha, tiles ni siya nga murag design ra siyang kahoy nga mo fit ra pod sa mga kahoy nga ang gigamit diri sa kamalig. So tiles ang gigamit kay syempre magbasa-basa ko ani. So pwede man pod ang kahoy. If daghan mo kahoy, charot, di ba? Pwede man pod ang kahoy kay well kanang pure jud siya nga nagamit jud kag kahoy ana. Pero mas nindot jud tong tiles kay if magkabasa-basa jud dili jud malata, di ba? Pero ang gitungtungan sa kahoy ni gapurma sila og kanang rectangle tapos gibutang epoxy and then gitapot ang tiles. Si Papa jud nagkuan ako puros ra jud ko plano idea inana, pero si Papa mo'y murag mo review sa akong plano o mo fit ba angayan ba nindot ba inana. Unsa daghan sung mangutanan no kung asa kuno napalit nga ang mga sudlan og tuyo, suka, oil. So sa bicure na siya napalit no. So very aesthetic and also very native siya tanawon. Di ba ya duha ka buok ang hunos. So ang first hunos is naa ang mga kutsilyo, luwag, mga
kutsara, tinidor, and sunod is naa na akong mga pang-refilling ng mga spices and herbs, whatever, salt, whatever. Then, tulo ka buok agawa ang kabinet, naa na ang mga clean cloth, tapos mga baso, mga plato, mga panggamit og luto, di ba? Then ang tunga nga kabinet is naa na ang mga panghinlo, mga sabon, mga sa panadiha. Di ba? Ikatulong kabinet no is naa na ang mga sunda, mga martelyo, mga metrosan sa panatuwa og kanang isda. So mo to. Aside sa na ako'y lababo are, nga mo man ni siya pinaka-main nga lababo, napugoy lababo aring gawas. Napud siya murag guwa, nga paingon diri sa, kuan na no? So lababo. Example, if hugas kung mga magko nga kaha, magko nga kaldero. Then mo ni siya ang lamisa. So pure kahoy ni siya, walang halong chemical as in kahoy ra jud ni siya tanan, no? So sa nang daga jud ang utanan no kung tinuod ba jud nga kahoy ni dili ba daw kuno ni siya artificial. So giputol-putol na siya mao gani nga kahoy nga inana ra kabag-on nya gitapot ana. And then ningon sa kun ipapangapa murag mas tindot og freeman ni. Gusto ko kay for example kahoy ang bitag tapot ya diretso dadon are murag gilad tanawon. So ang ingnan pa nga pa freeman siya. So para jud mura siya og makita ninyo mura siya kanang kahoy ba nga gipile, no? So nakita dyan na siya i-frame. And then maugani po ang haligi, corner lights niya, and then nakoy mirror. Kaning ang lingkuranan rotan ni siya pure, and then lamisa ratan. So giputos pag silupin no ang iyang iyang putson kay kuan basik ligarag iro bagay usay iro no ana o mambak mo gunang iro no ana. So asa lang giputos na kay para wa pa mo siya hapin. Bago ba siya gi-install gahapon pa jud ni sa gahapon pa jud ko nahuman nahong tananong design aning kamaliga mo nang karon pa jud ko nakakamalig for. And then ako koy lights dapit diri sa abuhan. Kay katong magluto ko sa amua sa kusina sa amua. Struggle is real sa mo abta na jud ko og gabi. Kay ngano man kinang ano nga kabuog na aning langoy bagtok or tiki aning imong kaha kay ngit-ngit jud ang abuhan. So man ako imo nga puhon ni unta nga makakusina ko sa akong kagalingon ni nana, and then maka-design ko whatever I want kay ako ana jud ni siyang matawag nga kusina. Kani butong nga gagmay nga wa gipikas gibutang ra ana. Then kani butong nga magko mas aesthetic siyang barong kaysa atong brand new jud mo siya tan-awon bitaw nga saminto. So unlike if like this one nga gigamit na jud no siya. So medyo nag itom-itom na jud siya. So more siya rustic color, no? So sobra ni siya sa lamisa nga gigama na gipagama na ho. Ang sobra imo ni siyang bangko nga lingin. Wa pa ni magamang papa tungod sa kabisi. Sa gawas ang maghaling ana. No so ako kadugayan ani mabutbut gyud ko kada luto ani kayo magluto ko ani. Bulijok pa ko para hijupon ring kadyo ani, no? So mo na siya. And then ani ko magluto usually if mga dinungag whatever. So kani if lata ta or maginilisan tag baboy mo jud ni gamit minsan ug mako sa mong kaha if kaning sugangan imong gamiton nay tendency magong matumba kay mako ba sa sumo na nga nagpagama ko ginani kay para basi wag gama tag salabat ani okay goods kayo o di ba gama tag kalamay goods kayo. Ini siya nga klase nga hagdan is very flexible sorry babali-bali kanang kuan daghan siya og gamit nga hagdan dili ra siya hagdan nga sak-an nimo. Hagdan po siya nga pwede nimong gamiton. So maipo-ipo ni siya nga hagdan. So for example, na ako'y kaning pag-install no aning mga lights, ako na anjud ko na tawag ani na instant na himo jud kog electrician aning kamalay kay ako ray ga-install. Nagpagama ko wire. Pero ako jud nagtaod pagbutang sa light, paluna sa mga wiring para dili gubo ana, no? So kani mura ning hagdan ang gamit. No? So imo ra ni ibalin ani. So, pwede na nimo siya magamit. So, very, tawag ana niya, versatile. Nga po, na ang mga kahoy ani. So, kani siya is kanang mga pinakpakan bitaw, mga prutas, gulay, ana. So, ibutan mo ani. Kaya para po di masayang, o niya. Ibutangan po na siya og dagami, mga juta. Kaya para ma-fertilizers siya. Kaya para pohon, magamit no sila sa tanom. Para mas more lambo ang tanom. Kaya mga tanom mo na sila mga vitamins pure and organic walang halong chemical charot. Na awa pa ning gitabunan og sin kay kani laging iro musod lagi ani. Ani matog ning iro aning sud aning abuhan ubag na.
So nang gitabunan mo ning mura siyang oven tan-awon pero wako kahibaw if awa siyang gamitong pang oven ako kahibaw mo work ba pud siya, no? So puhon so waya na og makaluto ba pud ko og himo na ko siyang oven nga open man dito sa taas. So kani ani ko maghaling if na ko'y makungkaha nga lutuan. So ana. Pero tabunan na to nagbalik kay ang iro. So kani, awaw. Basket ni si Zanag ang mga trapo ani. Ang mga trapo nga para sa kuan mga gamit sa kuan. Ana so mga ani siya mga gamit diri sa kamalig. So gi-store na ko ana kay para dili kayo gubot tanawon ba. Kuan na re duha ka silhig. Anya mo na ni ang atik yung portahan, very cute. Nipa ang gigamit nga atop, nipa and then ang kahoy diring dapita is lubi kay mo may straight. Unsa, mao na ni siya ang pinaka main bintana. Mo jud ni ang atubangan nga nakita inyo ganiha. So katong kani awang design sa daora no ni palita, dao merkado. Kani is hinatag niya. Hinantag ni sa kauban sa lingkuranan. And then ana ko ni gusto kog samin ang ibintana ani kay ang mahitabo like frera adto. For example, plywood nya bintana. Sayang man gud ang view. Kay for example, if kanara ang makita ra sa mata, usara ka square, no? So gusto ko malingkod ko dire basin pag mo inana ko. Basin pag magligad ko, makita na ho tanan. Mura siya pina-Bali vibes. Ana, mura gadyo kong si Rapunzel. Unsa, kani, pinalit po na ho ni siya sa ICM. Banig ni siya nga dang kutson. No? Tutli nga natug aning ang ate. Ang isong laki, si Undoy. Siya natug ani sige. Ako, wapo ko katug ani. Kuan. Okay, labi. No, nidza. Bao nga sa naglisod aning babaan ning ganahan magamog chinilas. Mo ganahan kag chinilas. Bot siya, matag plano ani. So gusto po kog bitayan pa ni siya og hanging plant ani. Actually, ang papa di ay is retired panday. ning retired nagpagkapanday sa resort sa Bohol Divers, ang pinakaunang resort or sa Aluna ang makagets ra si papa og mga inaning design nana kay mo na yang trabaho sa Bohol Divers. So sani may istorya pa. Trabaho si papa sa Aluna, wa pa kuno nang hinan. Kasagbutan pa na. Kalibunan pa ng Aluna. Kalibangan. Advan Merry Christmas, Madam Paastroten. Sarap. Merry Christmas naman gud ugma. There's still so much more I want to share. So, see you to my next journey. Happy New Year. Anon dena kanang inanaon dili sibuok kani manom de ginanaon. Inana ni siya gamay ari ubo sugod ini. Mo nang matumba kay gatalinis. Ang ilan ang budamo nang ilana, ngayon mo nang inana og gamay gamay tiel. Sa ato na gababag idang na pero silawom nato ini. Ini da kato na. Amo na pina na. Are. Ha? Are magsugod. Nagsugod ini? Oh, ayo anak kay makuan ang space.